Yes, Tano, nag-contact na siya sa ato gahapon. Duha sila sa iyang kauban katong tuwa sa video. Mo surrender sila. Ang ato pod dili lang pud ta mag-judge no diretso ug unsa gyud ang nahitabo kay nakita man nato nga siya gyud ni bunal sa bangko pero wala sad ta kabalo og unsa gyud hinungdan ba. So ang ako gusto sad nako nga paminawon pud ilahang side unya ug unsa manggaling naaman ang atong kapulisan pod no nga og maghusay ba sila or unsa magpasaka bag kaso or unsa didto na sila sa atong kapulisan ang ato na mahimo raman ta nga instrumento nga makatabang ta sa biktima nga effective yun ang atong bring me no so mo man yun na atong kaning tagline na bring me no so effective yun siya gani man wa na gani ko naka hatag og reward adto sa atong mga informant pero tagaan ko gyapon sila Tano kay isip dakong tabang manipod sa kwan sa kahapsay ug kalinaw ang ilang gibuhat no so si John Paul ug nato iyang kauban ugma mo atubang to sila sa ako no sa atong opisina dayon nagkontak pud to ang kaning hingtungdan sa pikas nga biktima so ana lang atong paaboton kay ang mao man ni lisod lagitan labi na og naakas ilimnong makahubog no so mao gid nay atong isgutan ugma sa ato opisina. Sila Cons og mahubog mamunal, kita og mahubog makahubog pantir man. Bitaw Cons, unya pwede masayran kung taga-asa ning duha ka mga ingong suspects pagpangulata o kining biktima Cons. Actually sila taga Patpat sila, nakaminyo lang og taga Magsaysay mo na siguro nga naa sila sa San Jose adto nga gabi una. No so abtik man pod ang atong kagawad dito si Kagawad Sido no nga na adtuan niya diretso dan sa ilang panimalay so ang pamilya pod naagid sa pagkabalaka unya natural og makasala ta naamang gid nay silot. So mo na atong paabuton ugma no so hopefully by tomorrow morning ana sila sa atong buhatan.